Nanata ay mga bahay na nami diri sa SMC side, Mountain Wing. Lagi mo signal ay, wala signal ilang. Naamong gud ta silong ay murag mao na nang nasa entrance ay. Nangliili na to. Ay, na sila. Hi! Welcome to Cebu City. Magkuagi. Oh, kuya. Oh. Wa jud ka nag-message gabi eh. Wa man ni sud akong bago oy. Palihog hawit. Ay magkuanta, mag-vlog ta. Hello. Uy, ang ginawa. Hello. Hi! Welcome to Cebu! Welcome to Cebu! Mag-visit ko sa highway. Gwapo man si Hello! Ay, ako, mga parents na ako. Hi! Hi sir! Welcome to Cebu! I'm glad to meet you! Napanood ko mga ito. Kami, chika. Yes! Nakita na dyan Madam Luisa. Machitor. Hi, sir. Good morning. Good afternoon na. Sa nanay. Kisa man si Inday Sala Luisa Machitar. Kami. Hala ka gwapa! Sorry, kahapon pa. Gabi, ganina pa abot. So, dara mga bay si Madam Luisa Sala Machitar. Yes! So Ako welcome si kapatid. Welcome to Cebu! Madam Luisa Sala Moni ang Machitar sa sister. Dubai. Sige, paglantaw na ko. No? Siyempre, the love husband. Dito ka kas kaway. Sige, kaghilak. Ang sige, kaghilak niya. Hindi ka Hilak pa ka. vlog. Sige, day kap ako sa ikuan ni Moron. And we are here at Bus o Bibo. Hi. Lami ba ni ilang ice cream diri? Masarap ang flag. Plan na yung flag Norway. Yes, guys. So, Mahulog na akong baligya. udi ang bibingka. Kano sama mo balik day? Ako na sa mga duglite. Di mo matuglite? Hala, uy, ang bibingka. Di, ang bibingka yung taong di. Kano sama kang bike Cebu? For sinulog. Bilin. Hindi, busy. Daghan kay kuan day kasi pangalan ni. Ako'y kamera bing. Ako'y time sa kay kaning. Ano sila sa mga YouTube? Kahit tingin tanaw. Ang mga bagag na sa Hi. Hi te. Welcome to Cebu. Welcome to Cebu. Welcome to Cebu. So, bigyan natin ng ano sa Inday Cup. Inday Cup. Madaya ka. Madaya. Sige, picture mo. Sige, picture. Picture. 1, 2, 3. Selfie. 1, 2, 3. Camera, magugni. Uy, ala, video mo. Okay na. Okay na. Uy, nakuslot ang JJ. Kitang duha kay. Hello. Hi. na. Once again, ayan po. Ikinagala ko pong makilala si Inday Luisa Sala Machitar. Actually, I am very nagpapasalamat ako sa kanya because on my year 1 of my feeding program. Dara, gasigi po niglantaw sa kong video. Muhilak po siya. Evelyn Toctisen. Si Evelyn Toctisen. Galing kayo Norway kayo. Norwegian. Norwegian. Muna yung bana ni Bay Luis. Ako mga anak na na. Ahay na sila. 7 hours. So from Norway, Manila. Tapos Manila. Hi! Hello! Mga viewers niya. Mga vloggers! Dili ko vlog. Bago mo pang tingin kong tanaw. Sige, salamat kayo ha. Ako din. Kita. Kumana naghak-hak sa... Ay, gina. Sa mga bitbit. Usa dyan may nagbuang mong gikan merkado. Nagkaanak yung younger husband siya. Sa lahat ng mga Pilipino sa Norway. Gusto na? Ano yung mong nanay? 83. Uyag, uy! 83 na hala, may naka-bless ko para matakdan ko ba? Abo ko, ganahan. Dara na. Mana lang, matakod ang edad ba? Mga pasulubong minimo. Akong lula, buhay pa. 85 siya. This is for you. This is for you. Thank you so much from Watson. Watson ay, di mo Ay, mga bay, ikuan niyo siya ha. Yes.
Singan i-subscribe yang Gemini vlog. Asa mo ka nagpuyo sa Cebu? Puros luto-luto. Puros luto-luto niya. Sus galangas ang Bisaya. Isayo din pag sinulog. Hindi naman yung kapag pag sinulog do sayo sabi. This is for you nangaging nas balay. Sinulong ko lang isa kay di mo ko nakaabot. Tapos- maura ni akong nada. Kay pirtirang gamaya kay wa ka nag-ingon. Oh, ang mga day ang mga blotter natin na nimo. Og diara Tapos ang mga beauty products. mas ang mga Usa na ka set. Yes, okay. Og usa ka set nga Jordan. yes. Nilangag saging mo lay kuwang ana. Junior na day, tulo na ka set. Huy, nilungag saging na lang ang kuwang ana bay. Sige lang maglungan lang tag. Dagan Sama na magkuanta Promise mo ko niya na nga. Sige ka nang lungagan kag saging. Diba, senyor? O sige sinulog sa Viva Senior, Pep Senior. Ay, mo Sino? Tingtog di anak ko na adlaw na kay gabi ako trabaho. Huy, Nakita, naghagos ako Rajud. ni tawag ni. Ikaw kita jud ka. Ay, Yes, day nagkita mo ako rin dati mo kamera. Ako sa kamera rin. sa pagpunta-punta mo niya. Ay sa atong itang. Day nakalimot mo siya day nga. Gikan mo siya winter uy. Gikan siya winter si day gab o nakalimot siya. Naman ay picture teacher. Hindi na yun ako picture kamera Hindi biya. kami nag-winter guy. Masinot magod ang Uy, init kayo magmotor. Init kayo magmotor bay. Mo ni nga jacket ko. Pula. Uyab na pula. Nga na dyan ayang naong day, awayang naong day, Si Ate Cha. pula-pula. Si Ate Cha rin nakita. Firmes mo uyab na Pero pula. may kumakita siya, uyag na pula. May si Juan sa Lino. Asa? Sino si Lino? Wala pa. Ang O katong vlogger po. Oh, mo ay nagkuan niya. Asa man na Nagtabang siya? nga mag 1K siya. Alili mag-picture tabi. Oo, sige, sige. Asa mo na siya babay, laki. Tago man niya. Laki. Uy, walay vlogger nga ulawon. Wala uy. Hindi mo na tago sa Vlog, biya ka, studio. guys. Sige na, vlog pa more. Asa man. Vlog pa more. Ang Tarsher. Muna yung Si mong bana, Tarshir. Muna yung mong bana, day. Dili ba na day ni kuan? Ni abay na usa. Akong parents na. Oh, lagi interview na ako ng mga parents. May istorya ko ni Biyag na kay mga edad. Si tatay na pinay natin mo tay. Sa upuan na. Ano naman, mas bata itong nanay. Hindi kayo mong camera, day. Ay, Ha? girar ko kupot. Maguwang na Kita ng mga vlog. Yeah! Diyos ko. Ang bingka jud wa mi kamupon sa bingka. Welcome to Cebu Inday Luisa Salamat Chitar and isi Judy Alongon. At magkakatago mong ka. Hoy, nalipat na na mo viewan yung video. Hagan kay ka. Dara sila oh. Punijag at nakuang naon sa... Mura gyapon ang dagway no. Dili ko'y atay na. Unsa man? Para nakuha mo naon sa itinukot na ko. Ang damay Ay ba? Gamay di ko nang personal. Ah! Para na sa ikuan niya. Atang tabunan gadak. Ikaw, asan ka? Dapat lang kog naong sa video oy kay duol man na sa kamera. Asay sa... Pero sa personal jud ay. Kuan jud kay ko gamatoy. Sa Lino. Siya na lang Asa man siya like kuan? Adto ta mga aon sa Seafood Island. Wow, seafood ay tatirada ron, seafood tirada. Di ana jud tukuan. Oy, sige pambit-bit. Mga seeds. Wa jud kay Pila klaro man no. tutanan, pila man tutanan. Sige na. Unya, unya na ta kay Oh, maligya pa na siya. Sulti ko diya mag-selfie ta kay bulong kay. Sa iyo. Bebe ako selfie for you. Anong ilayo-layo gamay ba ka nang niwang bitaw talang taon? Thank you. Thank you, Dai. Thank you, chocolates from Norway. Thank you so much. Okay. Uy, watson na. Hala, thank you ka. Hala, chocolates. Oo, okay. Uy, thank you. Sige, mag-unbox ta sa... Unboxing Crespo. Kita na din. Sige, mag-vlog sa Oh, tubig. salamat. Kaya akong gipost. Thank you so much. Kadag ko. Sa gi-post niya. Ako nang gipost, Dai. Post na, tapos pwede rin na ibalik. Oh, Lagi pwede na ibalik. i-continue raon niya. Alabay, thank you kay Bay ha. Malipay ako mga kiddos ni. Sus na adjoy na, naka-prepare na gid ay kay namin inday kab-kab nakasulat. Akong gingnan si Ate Chari, ingna ba nga wala ko? Wa man kakadungog. Yung ingnan ba nga pagtawag bitaw niya ingna nga wala ko. Ay, nako. Ay, sus, mo siya. Magtuon ka na ko dito sa kuan. Ato sa balay. Ha? Isa. Sino sa Lino? Mag-unsa man mo pa doon sa Leyte, mag-eroplano mo? Hindi. Magbarko lang mo. Oh, mas enjoy noon barko. Oh, masinit ang barko, Dai, no? Enjoy. Direkta nga sa amin. Uy, nanungko ta mi diri daplin mo ra to. Wala na po.
Tanong ko daplin mura ka tong tanong nimo. Mura ka tong malibang daplin. Tanong niya ni. Una. Kung anak ka ng Georgia. Ay, Una ang press. Wala yung Georgia dahil. Georgia. Mapalitan ni. Na, kuisit siya. Magdala ka. Naidagan. Unay seeds. Uy, pila ka putos ng. Uy, gubutas mga Bisaya. Pila mo ni uy. Ha? By inday. Nya na lang. Sige ka. Oh. Mga unsa ta kay. Sige na mga una. Hinay pang puntada Risalino ko, Risalino mabatkid agad. Sige. Asa man si madapit? Ay, ginugubot kay mga Bisaya diri. Palit og selfie stick kay wala na. Lain dagan diya. Di mo palita oy kay Nganong imo mangibilin? Baas Norway. Hello Ay, ladies sure, and ginoo ko. gentlemen. Oh, na nag-start na si Teacher. Finally, nagkita na kami ni Madam Luisa Salamat Machitar. and family. So, straight, as in, kararating lang talaga niya galing sa Ang Norway. iyahang YouTube channel, Gemini Vlog, mga bay. Subscribe ninyo. Bay, nisahod na kakaroon sa imong channel? So si The family of Nai, naman may Madam commercial. Luisa Salamat Chitar, Na ba? friends, and Ano biya? 1K naman imo ka Parents. subscriber. Daw ako nimo. This my Parents. the mommy, mother. the very beautiful mother, and And the she is, daddy. Ate Cha, 83 years old. Oh, 83 na yun, no? very, very, Unya kay, very, ligon pa kaayo, buyag. Padayon na juta na no? Sa atong pagkaon ng healthy. Laban lang. Si nanay, tapos si tatay, na parents ni Ayan, mga Madam Luisa Salamat. Siyempre, Nagbuan na po. ang hari o ang reyna ng kwait si Inday Cab. Hi! Naana po, nakita na po ng mga bayot. So, we are here at SM Seaside and yan, meron pa kaming hinihintay si Sir. Ang usa ka vlogger sad, no? Vlogger din. Ang nitabang ni Bay Luisa nga maka-reach og 1K subscriber sa iyahang YouTube channel Gemini Vlog. Oh, inindot na iyahang channel mga bay kay makakaton mo luto-luto. Kay boss luto-luto na iyahang. Luto-luto na iyahang. Sige. Uy, dinhi na lang mikutob. Dinhi na sa kukutob mga bay ha part 2. At tangan ang part 3 kay kaon portion na to. Yes, dito kami. Bye! Salamat yung tanan. Dito ba?